Gipahibaw ni Engineer Al Quiblat ang pangu sa Visayas PAGASA Regional Services Division nga layo ra ang LPA ug sa posibleng epekto niini sa Central ug Eastern Visayas. Sa pagkakaroon, gibantayan sa PAGASA ang LPA nga anaa sa medium potential nga posibleng mamahimog usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Apan pasidaan ni Quiblat sa publiko nga ngayon gihapong mag-amping kay posibleng masinating gihapon ang mga pag-uwan-uwan tungod sa pagpanugdog ug kilat sa matag karon ug unya. Layo ang tsansa nga maka-issue tag kanang color-coded nga heavy rainfall. Kung naamang gay mga pag-ulan, kini bunga sa kining mga thunderstorm activity. So, di gyapon ta mo kumpiyansa. Kinaagi po ng chance labi na sa hapon o gabi nga dunay kalit nga bundak sa ulan tungod sa mga thunderstorm cloud nga ma-develop po niyang mga hapon o gabi.